ginagawa mo? Gago! Kasi bilisan ako, boss. Nakibaw ba mo? Na kung magmotor mo, automatic na helmet. Wa kay helmet. Palimtan lagi na ako. Boss, Esensya. duro man na mo, boss na. Ay, limot-limot. Kay mo gina atong protocol. Mupalit ako asin. Isang pa kung sa'yo mong paliton, kay niagi ka sa highway nga wa mag-helmet, automatic. Lisensya para di mapunan ang violation. Dili. No helmet. Ang yung daga mo yun. Why hangyo? Kada hangyo, punan ako ni mong violation. Oh, wa pa kay sapatos. Oh, Flip-flop na. di, bawal na. Gawin medyas. Gago! Wow. Dre. No helmet. Magay ka, kanara ako ikuan mo. Oh! Aro nga ha. Sorry, boss. Sorry. Na! Kasi punan ko, dako lagi ni mong violation lagi. Tuwalan niya na sa munisipyo. Sunod, pag helmet ha. Oh, ito na ko. A few moments later. Gago inyo, mga tanga! Dire. No. Asa yung motor? Oh, gibilan. Oh. Matakpan ba? Magaling kang kupal ka.